Na ila kanang ingon ako ngano ako no kumpay ako mga binuhing kanding. So kana mga kae ako jud kumpay ako kani kay ako man lang gisulod sa payag mga kae di wala man ko lagi pang tugway kay likay ta sa makasala ta sa atong mga silingan ba kasi ilang mga tanom ilang kanon ibalo na mo ang mga kanding mga kay kutob sa makitaan ila jud ang kaunon mao na dili nato na itugoy atong mga kanding kay makasalda ta sa mga silingan kay maupo ilang mga tanom mao na ato lang kumpayan bahalag kapoy at least malingaw pud ta og panington tag maayo kay magkaw sa atong mga singot nga demonyo joke lang tadtaran bitaw mga kay wala ko nang gitugoy akong mga kanding ako jud ang kumpayan kay ngano kung makaanak na sila kay mga anak naman siya asa na padulong mato sa mga tanom sa atong mga silingan makasala na sila makabayad pa talong kay kani nga sagbot mga kay mao ni ang sagbot nga mani-mani kusog sila magkaon ng sagbota mga kay sagbot nga mani-mani mga kay so ato ni isul sa sako para mapuno na ni muli na ta nahuman na matag pangumpay sa di patamang lawog sa atong mga binuhing kanding ato sa nilimpyuhan daan ilang balay mga kay kay para dili taon hugaw kay natong ilang balay ato ni pihandaan kay laing kay tamang lawog kaya ilang balay hugaw pa kayo kay samot ka hugaw kay usay kini mo kaon nato mga binuhing kanding kay kay mga tagak sayang kay mga sobra gani dibe dali og pangumpay ila na usikan awan na pagdaghan kanay mga basura sa kini puti na ni daghana kay sige uwan wala na daob natingob na ni siya gani na bunta nag-uwan pag yod samot dili madauban kay basa kaayo mo ni ato ni lang nagtapok ato ni katag-katag base mo init ni unyang taod-taod para dili na ni matagtang madamok dili ang mga hugaw ilang dool sa balay mo ni karon mga kay murag limpyo-limpyo nagamay hapit ata manglaw ani nila mga kay sa mga kay mao din sagbuta aton na kumpay ganinang buntag mga kay dali kay napuno sa sako kay porting labunga dito kilid sa baskitan mga kay nindapita man kay nag-andam na ko pagkaon sa atong mga binuhing kanding kay klaro kayo gutom na kaayos lamang kasi naglantaw sa akong luyo mga kay na akong anak mga puting sipata mo ali gyud sa video mga kay ipato badlungon mukatawa na siya mga kay gahi kaayo yaman naman taglimpyo sa atong balay sa kanding ato ni andaman ilang pagkaon para makakaon ni sila mga kay so dito lang yung video mga kay thank you for watching bye bye.